Binati ug minahal kong matalunman. Okay, karon di ay ang opening sa Seafood Festival diri sa sa lungsod sa Matalong, guys. Okay, di atas layo, guys, kay mauwaw ta, guys. Okay, karon di ay November 13, 2023, maoroy pagsugod sa Seafood Festival diri sa lungsod sa Matalong, guys. Okay, doon kung diin mga una, guys, mga 6 ang sugod sa pagkuan diri, guys. Maunig mga ang opening sa Seafood Festival diri sa lungsod sa Matalong, guys. Okay, mani, guys, ang kuan. Okay, mani kuan ang Seafood Festival diri sa lungsod sa Matalong. Mani